Pipila sa mga mulupyo sulod sa 1 kilometer radius gikan sa ground zero nabalaka kung asa na unya sila mamuyo human sila lakip sa gipabakwit. Samtang Mayor Christine Vanessa Chong mitataw nga nasayop lang pagpadangat sa mensahe ang usa ka sakop sa DSWD nga miawhag sa mga evacuees sa pagbalhin ngadto sa mga panimay sa ilang mga kabanay. Siluan meron din na sa report. Sukad niadtong Setyembre 20 sa gabi, may mga PNP personnel na nga gitahasan sa pagbantay sa mga panimay dinhi sa sitio crossing Barangay Naalad. Kini human gipabakwit usab ang mga mulupyo sa dapit ngadto sa Naalad Elementary School. Apan sa subling pagbisita sa Balitang Bisdak sa dapit karong adlaw, nabantayan namo nga may pipila pa ka mga mulupyo nga nagpabilin sa ilang panimay. Sila si Marvin Clumata ug ang iyang pamilya nang hipos na sa ilang mga butang. Apan wa nila kinidad sa evacuation center tungod sa kadaghan sa ilang mga gamit. Aray dyan may buhaton pa rin sa evacuation center man maglimpyo, ano po, panghipos-hipos na ganda na pag mga para kung in kaso na gyud wa tayo mahimo. Aminado si Marvin nga dakong risgo ang magpabilin sa dapit. Ang ilang panimay nahimutang pipila lang katikang gikan sa sapa ug sa mismong sa midahili nga bahin sa sitio Tagaytay. Kini ang kabahin sa sapa sa Barangay Naalad nga natabunan human midahili ang dakong bahin sa bukid sa sitio Tagaytay. Diha untang dapita mag-agi ang tubig sa sapa apan human kini matabuni gipangitaan na lang kining paagi sa taga DPWH ug kini dinhing dapita gikautan aron dinhi namo subay ang tubig sa sapa. Mato ni Marvin, sulod na sa kapin 30 katuig silang nagpuyo sa dapit ug nakapundar na aron sa pagpadako sa ilang panimay. Busa ingon na lang ni Ana ang kahinugon nga gibati sa ilang pamilya. Ang problema lagi namo karon kung pabakwiton medyo nga di na pabalikon dire, lisod kayo kay among balay baya man may gipunit na ng balaya, ginahinay ba dyan na mo panindot sa pila ka tuig sa pidire gikan pagbata pa man ginahinayan gani sa among mga parents nga madako mga nindot ng balay. Sa pagkakaron, ana-ana sa 7,642 ka mga evacuees ang gipahimutang sa 11 ka nagkalain-laing mga evacuation centers. Si Mayor Christine Vanessa Chong mipasabot nga nasayop lang pag-convey o pagpadangat sa mensahe ang usa ka sakop sa DSWD nga miingon sa mga evacuees nga mobalhin o baka mo ipon ngadto sa ilang mga kabanay aron maluag-luagan ang mga evacuation centers. Di maayo pagka-convey nga niingon nga kung naamoy mga parinti, naamoy mga pamilya nga pwede pa temporary ninyo mapuy-an kay mas komportable mo dito kaysa diri sa evacuation centers, pwede ra mo makaadto temporarily but at the same time makadawat lang gihapon mo sa tanang assistance nga angay para ninyo. Actually maugyod unta to is just to encourage them if naa man gani tingali. Gipasabot sa mayor nga hangtod anaa pa ang emerhensiya nga giatubang karon sa mga apektadong mulupyo pabiling bukas ang evacuation centers alang kanila. Luan Merondina, Balitang Bisdak.